sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukin tigpaminawan nining handumanan sa kawit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Dandy, sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kalaguluhan, Father and Son. Once like you are now. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Makaning usa ka lalaki nga taga Basyawan, Davao Occidental, apan ana karon sa Santo Tomas, Davao del Norte. Ang atong magtatampo naglasingan nga Dandy. Dong Dande, sabad man ron. Kuyog ta nga managat ron, ha? Sige pa, kanahan kayo ko. Sige, handa mga itong mga gamit. Oh, imong ikuyog sa pagpanagat si Dandy, no? O, day, kay sabad man ron. Nahala, sige. Andaman ta mo og inyong mabahon, ha? Mayon taog, dagantang makuha nga isda ron pa, no? Aron na itong mabaligya ug makapalit sa tagbugas. Basta hindi maluyan ta karon sa Ginoo, dong. Dong Dande, paminaw ragod na ako, dong, kay nako-isulti nimo. Unsam na pa? Di ba, mag-graduate magka sa elementary karon tuiga? Oo pa. Pagtarong gid og eskwela, ha? Aron, dili ka maparehas na ko nga usa ka mananagat. Pa, maka-eskwela na ko high school. Pa-eskwela ko nga. Manikamot ko nga mapa-eskwela ti ka, anak. Salamat pa. Ato na ning biraw lang puko to kay tagan lang isda o. Alas. Sige, bira. Kaya ato ning ibaligya ang isda dito sa imong iyan. Uy, kadaghan gud og kuha ni Mio Manoy. Ikaluyan ni taon, day. Makapalit na gid mi og bugas anit ya. Oh, hindi kuyog day ka ni Papa himos pagpanagat? O tiya. Ay, maoda ay nga daghan ka og kuha, Manoy. Kay giserte day kay kuyog man nimo si Dong Dandy. Kikaluyan lang mi sa Ginoo tiya oy. Kalingaw gid ining bata, oy. Derang bayad sa isda, oh. Maayo hinuon kay daghan mong nakuhang isda. Kikaluyan mi sa Ginoo ma. Derang sobra sa halin sa isda kay namalit na lang mindaan ni Dodong o atong maggamit din sa bahay, day. Uy, wa na ninyo kanaang inyong baon? Wa na lang kay wa man mi gutuma. Unsay wa guto magod, nga wa man kay kaon pagikan nimo. Ako kay nikaon mong kudaan ma. Maayo ka kay nikaon kanak. Kinis Papa nimo, wa gyud tayo suod ang tiyan ini. Ay, nangita magudog sakit lawas, uy. Sunod simana na ba yung akong graduation? Oh, mo ba, Dong? Sige, maghikay ta na, ha? Mag-andam tagdaghang sudan. Kung sa mga sudan na ang imong andamon pa. Magtuwa ta o magsugba tagdaghang isda. Kuyan, Papa, oy. Isda di gyapon. Congratulations, Dong Dandy. Salamat pa. Congratulations, anak. Salamat, ma. Congrats, Kuya Dandy! Thank you, day Milangi. Haya, Kuya Dandy, mag-high school naman. Puhon. Ma, ato na ko ha. Sige, Dong. Pagtarong gyud og eskwela, ha? Kay high school na baya ka? O ma, kay kung mahuman ko eskwela ug makatrabaho na ko, makatabang na ko ninyo.
Dong, dande, sabadon mo ron dong. Unsa man, mukuyog ka na kus dagat? Opa, makuyog ko nimo. Sige, anda mga itong mga gamit. Moadto na sa bus dagat? O, day. Huwag ako nang ikuyog sa dande. Kaon mo daan, ha? Sa dili pa mo manglakaw. Yan na may mga oninig-uli na mo, eh. Mayong tagdagantag makuwaran pa da. Basid day kaluy antas ginoo. Ano pa, niwan. Maghubo, ug atong ibutang sa plastic ang atong gisulob. Ha? Umana nga akong gisugo nimo. Sige na. Opa, Isulob nagbalik ang imong sinina kay wala may uwan. okay sa timong style pa da. Kung wa pa ta maghubo ganiha, basa na nga itong gipang sulob ron. Maugyod. Ato nang itaktak ug balik ang atong pukot aron makakuha na tag-isda. Naon sa ka pa? Dong. Sakit man akong tiyan. Uy, pag-abot na doon ni Sabay. Ato na lang tag-doktor dong. Ato nang ipa-check up. Ayaw na check up dahil kay huwat ni kwarta. Aplasin na lang ko, be, kay panuhot rin eh. Moadto na lang lagi tas doktor. Kay basi kung sana na. Di lagi ko muadtong doktor. Ugma muadto tas tambalan, kay ipasubay ko ni. Kumusta naman yung lakaw pa? Ipadautan ko eh. May sulti sa tambalan. Too, makaanang gipadautan, uy. Basi gi-ulcer lang hinoon ka. Kay pa may mga mapasaran og kaon. Kanon lang ka na mo sa doktor pa, oy. Ayaw lagi ko ninyong dadag, doktor. Kay maayo ra lagi ko ining akong gibati. Kumusta naman ka pa? Okay ra ko, dong. Tinak ko makakuyog ni mo sa pagpanagat pa, kay dagan naman kong buhaton sa kong pag-eskwela. Okay ra. Ayaw kong kabalaki. Ang imong atimanon, ang imong pag-eskwela, ha? Kinahanglan nga magka-graduate ka gyud sa high school, dong. Muadto ka sa imong uyuan dito sa Davao? Nga mekaniko? Opa, kay gusto ko nga makamawa sa iyang trabaho. O garusa nga makatabang ko ninyo. Nahala sige. Ikaw ang mag-iko. Wala problema. Ani ka na ako, dong. Aron makatol ka sa akong trabaho. Salamat, tiyo. O kung masakto ka na sa edad, paningkamot nga magkakawa kag lisensya, ha? Aron bisig asa kay labay, mabuhi na ka. O, tiyo. Oh, gaw. Di mo lagi ka sa Davao. Ugaw, kay gisugo ko ng tiya. O sa may gusto ko ni mama ni mo? Ugaw, kinahalagang mapauli sa ato, gaw, kay namatis papa ni mo. Musa. Pa! Pag-anulitan mo ba ni mo? Mga ano man eh! Ano naman si mas papa? Grabe na ang iyang gibati, dong. Magsyagit na siya kasakit. Og dili gid siya magpadag, doktor. Hangtod nga nabugtuan siya kinabuhi. Pa! Time to make a change. Pila na katuig ang kalabay, sukad nga namatay ang akong amahan. Ug karon minyo na ko, ug may mga anak. Pero di gyud ako malikayan nga makahila ko, kung mahinumdum ko sa among banding ni Papa. Dinilang kutob, ug daghan kayong salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa Arimen. Mo kita mga higalang kaagi ni Dandy nga taga Basyawan,
Davao Occidental, apan ana-ana karon sa Santo Tomas, Davao del Norte. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakaluhan, Father and Son. How can I try to explain? Ang mga kaagi, gibata no doa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong sulit. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Annalyn, 32 anyos, taga Alaska, Mambaling, Cebu City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati, pero wa gyud diagnose sa mga doktor. Aron ninyo hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Sakit na kong lawas eh. Annalyn, anak. Huwag kayo plano nga mo pahuway. Gani na naman ka nagsigi at tubang ng dihas computer. Ay, hindi ko pwede mo pahuway pa. Daghan kay kog trabahoon nga kinahanglan na ugba gyud sa opisina. Ay, na-stress na gyud ko ani nga ako mo ay gihanukan sa tanang trabahoon. Ang uban ako mga kauban, relax raman kay sa opisina, oy. Reklamo sa doy. Basig maunsan niya gana. Day, nga na nasjuan, oy. Nakilak ka kina. Oh, ang namatay ma iyang mama. Hala, mauba, kaluoy sa... Lagi, kalit kaayo, oy. Nagsugod naman kuno sa sakit sa iyong tiyan. Unya, wala magpa-check up dayon. Pero di ito, ulcer na. O grabe na kaayo ang kahimtang. Mangwa na matabang. Ay, kakuyaw ba, eh? Lagi, mga diligita ang iyong mo kumpiyansa, day. Na ganito pamation, magpa-check up gidayon ta. Mao cute. Kasakit sa kuntian, oy. Han? Ano naman ka? Kalit malagsakit ang kuntian, Han. Bago na kay bloated kay ko sa kong pamati. Nya, karon kay sakit naman akong tiyan. Pagpa-check up ha, naroon may bawaan na tog na unsa na ka. Pasisi mo ang lab test. Normal raman na tanan. Mao ba, Dok? Unya nga nung ingon ani man ang akong gipati, Dok. Masigi mo rin ang huna-huna na rin. Ha? Masaya huna-huna ra. Kasi pagtuoday ni mo, Dok, nag-imbento ko og sakit. Doktor yun ka? Oh. Or basta nagwa ka kay bawa sa imong trabaho, maong dili ni mo mahibawan kung unsa gyud akong gibati nga sakit. Ma'am, ang butong ipasabot ba? Ay na lang. Ni na ko gustong makadungog pa og istorya gikan nimo. Naunsa mas itong doktor, eh? Mao gani. Init nun akong pertene nung laparas kong uron. Relax lang. Namuwar ba kag maayo? Han, dili ka high blood. Oh, may bawaan ra na nato kung magpa-check up kog balik. Pero sa laing doktor na. Negative man ang tanan nimong results, madam. Negative? Pero tinuod man ang akong gipamati, Dok. Basin og stress lang ka, madam.
Mas maayo pa kung mulikay ka sa mga butang nga maka-stress nimo. And panid ang imong kaugalingon. Katul sa kong lawas na unsa man ko, eh. Nak, Pa, ano man ang panit nimo? ha? Kadaghan ko mga rashes, ana. Ha? Wanagit ko magkasabot sa kong kaugalingon at itong higayon na. Bisag unsa nalay akong gibati. Pero kung magpa-check up ko, negative man ang mga results, bisag sa lain-lain ng doktor ko magpa-check up. Unya, Han? Oh, mapalay kang bangon. Di kang duty ron? di lang saan. Kapoy naman kaya akong lawas eh. Ang sukad bagod nga ni trabaho ka ng inyong kumpanya, wa naman kay pahuway. Basin bayag mauni na kaingon sa imong gibati karon. Warang stress kay ka. Di lagi ni normal nga stress lang akong gibati. Ano man kainit naman sa mong oo. Wako'y tarong tugod. Kasi may di magsipok ang uwan na. Undangan na imong trabaho ha. Ug unya na trabaho og balik kung ma-okay na ka. Niresign ka, day? Og effective immediately, gidayon? O, day, oy. Papawayon sa ko sa kumbana hangtod nga maayo ko. Dayon sa magiday na imong gibati. Katuloy akong giingon ni mo, oy. Kapuya sigbalik, oy. Marumang kag di mo tuo. Day, gusto naman ko makatabang nimo. Bibaya nimo na ang kay parehas gingunaan ang sitwasyon. Ang akong iyaan sa una. Unya, unsa may ang gibuhat? Nag-inom siya og antidepressant. Di pa may nabilin siya si Tia. Ako lang ipasuway nimo, ako ning ihatag nimo ha, basig makauyon ka. Unya, unsa na may gibati nimo? Okay naman. Medyo may kalmang akong gibati. Mas maayo na. Basin og ma-okay na ka ana. Uyap ya hindi eh. Kaaya ning wakay trabaho eh. Kay pag-unsa kong buhaton. Ni arakos bay permi. Han. Ina magbalik sa mong tambalan para mukalma ka. Kay init sa kag-uo. Di man ni mo init akong ugod. Ngaway hinungdan. Oh. Han. Oy. Han. Nganom ka. Uy, Han. Inhale, ha? Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Lahi naman ang imong gibati, day. Mao gani. Anya naglibog ko unsaon ni kay bisan magpa-check up ko. Dili man gyapon makadiagnose sa mga doktor na ako, uy. Day, dili ka na psychosomatic disorder imong sakit? Ha? Unsa na, uy? I-search na gud na sa Google para makasabot ka. Tanawa kay murag naagid ka anang tanang symptoms. Oh, tay. Dali na kong research sa Google kung unsa nang sakita og mitugma gid siya sa akong mga gibati. Ang akong mga pangutana mao ning mosunod. Unang pangutana, base sa akong na-search, naara gyud di ay ni sa akong utok ang akong sakit. Pero doon na lang yung mga physical symptoms. Asa man ko ang ayang moduol ani? Sa psychiatrist o sa psychologist? Ikaduhang pangutana, naigihatag nga antidepressant ang akong amiga. Miarang-arang ang akong pamati, pero mobalik raman gihapon. Unsay angay na kong buhaton para dili na magbalik-balik ang akong mga symptoms. Ikatulong pangutana, mga 7 months na sukad nga naingon ini ko. Unsaon ako pag-prevent niining maong sakit? Ikaupat og katapusan, miundang kog trabaho kay usa ni sa nakahatag na ko grabe nga stress. Pero karon, dili na ko makontrol og bisag unsa nalay musod sa kong hunahuna. Murag mas migrabe naman hinuon ang akong pamati.
May tambal ba nga angay na akong i-maintain para dili na ko maingon ani? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Annalyn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, ana sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usama nako ka medical doctor sa psychiatrist ug sa drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran reklamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw para ni sa mga ginikana, no? Bago lagi ko nag-lecture at mga bata dito sa Danau, ninom ko. Kasi klase, lain-lain lagi edad, level, no? Ang mga teenagers, no? Your child's mental health. Mental health niya, your child's mental health is more important than their grades. Unsa man ang tagas kay grado niya, ang bata nagka-anxiety na, kay pirmi nimong kasabaan kay gagmay grado. Okay, na good. Tingnan mo ito ng mga bugoy-bugoy na kung migo sa asam ng sobra bay. Pero inom tubig. Pero mayo ang grado, well and good. Pero asal ko siya taman, yeah, good, ayaw pugsa. Okay? So, ang atong magtatampo ko ng alawa si Annalyn. 32 years old. Taga-abroad ni. Ha? Ade, bitaw ay. Taga-Alaska, Mambaling, Cebu City. Ha? Musta naman mga Silyona family. No? Condolence di ay, no? Kamatayon ni Dr. Roland Bistil, Silyona, at the age of 99, no? Mga Silyona, Bistil, mga Pinida, mga Lopez, mga Paradyang, mga Kabahog, Bangilista family, condolence, no? Okay, so going back to our mga Silyona family dia sa Cabreros, no? Thank you dahil kayo sa inyong pagduyog sa kasubanan sa pamilya, no? Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. Sa labtunon kay ning pasumbingay ni Father Aloy, no? Asa ta? Happy? Ay, dito ta. As long as it is not against the law. Inguman si Dr. Obra nga, asa ko, mahappy, dito ko. So, magsige lang kong hit-hit. Ayaw sana. Ayaw sana ng mga against the law. As much as possible, mapalo tag balaod, no? Okay, so mga problema ni Annalyn. Punto medikal. Bayan ko nun siyang gibati nga gidiagnose sa mga doktor, no? By the way, atong klaroon lang niya, ang mga doktor, apil na ko ana, ang mga medical doctor, dili may magkapugong sa kamatayon. Why mayong laki nga doktor nga magkapugong sa kamatayon? Makapalugway lang may sa kinabuhi sa tao. Ang mga pipila ka buwan o tuig, pero ingo nga, makapugong sa kamatayon ang doktor dili. Alright? So, unang pangutana, base sa akong na-research, naaragyod di ay ni sa akong utok ang akong sakit. Pero, doon na lang gyoy mga physical symptoms. Asa man kung angayang duol ani? Sa psychiatrist ba o sa psychologist? Sa psychiatrist, no? Ako, psychiatrist mo ko, Dr. Rene Obra, psychiatrist ko, medical doctor ko. Yung pass course of medical board exam. Mga psychologists, although they are catering to mga mental problem, dili ni sila mga medical doctor. Dili ni sila magka-prescribe og tambal. Wala ni siya lisensya ana. I have nothing against psychologists, kay usabay sa mga bata, psychologist. Okay, so partner me, ha? Sa una sa Vicente Soto, ako may department head sa psychiatry department sa Vicente Soto, hospital, dugayng panahon. Mga membro sa akong staff sa among organizational structure chart, mga psychologists. Nga mahimo sila mga counseling, neuropsychiatric evaluations, mga yan no? So, naaman tayo gitawag Annalyn mga psychosomatic signs and symptoms. Meaning to say, there's nothing wrong with you physically. If you will perform laboratory workup, most likely, all the result will be normal. Pero nga nung nga, badly sakit diri daghang kagimo. Panigingon nga psychosomatic, it is a product of your negative thinking, no? Mao na akong kasulti sa imong unang pangutana. Sunod nga pangutana, naay di recommend ang
nga antidepressant ang akong amiga. Arang-arang ang akong pamati pero mubalik ra man gihapon. Unsay angay na akong buhaton para dili na magbalik-balik ang akong mga symptoms. Mao lagi ang kining mga tambal magod, antidepressant, anti-anxiety, mga sedative hypnotics, mga antipsychotic kang uban, ayaw mo inom sa tambal sa imong silingan kay no two people are exactly the same. Bisag identical twins pa mo, you are two different persons, no? So mo konsulta gyud mo og mga professionals like mga doctors, no? Kay magdepende maguna sa clinical evaluation sa attending doctor kung unsang klaseng antidepressant ang ihatag sa imo, unsa kadaghan, unsa kadugayon, kung sa may kombinasyon nga ihatag. Okay? So asa to ginyo sa mambaling ramang ka, no? Sa Vicente Soto pangintaha si Dr. Fred Tampos, buto gigunsa ni Ma'am Aida Tampos, no? Parinti ka ni. Dr. Chin Villero, Dr. Glenda Basubas, no? Na sila dia, lang gi-refer muna ko, O kung panalitag na mo'y gamay kabayad o consultation, mili lumog mga psychiatrist di Sugbo, daghan. Usan ako ni ana, na ako'y clinic. Pero mao lagi na, we are into private practice, na kay charge. Pero akong experience, akong style, ugwa gyud. Ari na lang pabayro nun, ugwa gyud, Ikatulong pangutana, mga 7 ka buwan nasukan nga ning inom ko ani antidepressant kuno niya. Usaon ako pag-prevent aning maong sakit. Avoid stress, healthy diet, share your problem to people whom you can trust, good listener, non-judgmental, consult your attending doctor. Kay kami may magbuto kano sa ihunong, i-taper down or usbon, alisda lang tambal. Ayaw pag self-medicate. Kay dugay ba kami sa eskwelahan, mo na imong gitunaan. Di pang ganit gumi mga eksperto nga nagtuon mi aning problema. Mas more nga kamo, wag mi kabasa tingali og psychiatry book or internal medicine book. Kami nakabasa mi ana pero di gami mi kay balutanan. Sunod nga concern, pangutana, ning undang ko og trabaho kay usani sa nakahatag na ko og grabe nga stress. Pero karon dili na ko makontrol ang bisag unsa nalay musud sa akong nauna. Murag mas grabe na maninuon akong gipamati. May tambal ba ni angay na kong i-maintain para dili na ko mo ingon ani? Yes na. O kinimit ang waiso datong pitaka, pero bila daghanang mga sakit-sakit no tuman sa tong lawas, no? Akong kuan na po, bata ko man kay ka analin, no? 32 years old, ning undang kag trabaho, I do not know what kind of trabaho man na ka. Ato sa mga nang plano nga muundang og trabaho, ayaw nagdaliya dati sa medyo desisyon kay bating lisura ning tawo may sudang pitaka. Sa lili ka kung kampante maglakaw-lakaw das kulon basig makadasmag kag money wa kay kabayan, no? So kung before mo muundang og trabaho, be sure nga naa mo'y plan B sa inyong kinabuhi, Ayaw pag dali. So ang imong angay buhaton, go and see a psychiatrist, Psychiatrist. Kung nakakailang psychologist, okay ra pod, no? Pero akong usbon, kining mga psychologist, dili ni sila karesita og tambal nga antidepressant. Wa ni sila lisensya, paglisita. Kami mo'y naay lisensya. Okay, so now, takasabot ka sa akong speaker ni mo, Analin, ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayan yung pagpaminaw sa akong programa, taas ka tag-rating din sa atong lugar. So, tuwid, Atty. Eileen Batahan, until the next time, hasta la vista. Bye-bye!